Sa pagtapos na sa school year 2025-2026, gipaniguro sa Talisay City Government ug sa Talisay City Schools Division nga mikunhod na ang gidaghanon sa mga estudyante nga naglisod gihapon sa pagbasa. Niyang report ni Femri Dumabo. Sa pagsugod sa school year 2025 to 2026, nangita na og pamaagi ang tanang mga pampublikong eskwelahan sa elementarya sa Talisay City aron matutukan ang mga tinunan sa grade 1, 2 o grade 3 na maglisod pa pagbasa. Usa na niini ang Lagtang Elementary School. Pinaagi sa pagtipon sa napo ka mga tinunan nga maglisod pagbasa o gubos ang ilang reading comprehension human sa klase sa buntag. Adunay magtutudlo, nga gamay lang ang mga gipangtudloan, mo'y gi-assign aron motudlo kanila sa pagbasa ug pagpalambo sa ilang reading comprehension. Miyabag usab ang kagamhanan sa dakbayan sa Talisay, pinagi sa paghatag og reading materials ug uban pang mga programa. Ang mga programa, ang ilang nakita nga dakog nakatabang nga makunhuran ang struggling readers rate nga gipagawa sa Comprehensive Rapid Literacy Assessment nga 52.9% atol sa pagsugod sa klase sa niaging tuig. Ug karon nakita nilang epektibo ang ilang programa kay nikunhod kini ngadto na lang sa 22.1%. Interventions were given. Nagtaraba sa program ta, meaning Talisay City College students were given financial assistance to tutor our grade 1, grade 2 students. Others were the purchase of books and ang pagtutok ani nilang gikan kay grade 1 o grade 3. Implemented what we call the Aral Reading Program. So it is a reading program launched by DepEd last year, and this was implemented this year. We had our series of trainings to our teachers on how to implement the Aral program. This is especially for our readers who are struggling to eradicate or minimize the number of readers who are struggling. Gitanaw nga dako makatabang usab atol sa summer break ang Tara Basa program sa DSWD nga nakig-partner sa LGU ug sa DepEd. It was 22% at the end of the school year. So interventions work, and government together with DepEd and our parents and teachers are working together for the benefit of our students. Walay pagkukulang ang DepEd ug ang teachers sa pagtabang sa tuang mga estudyante. And I'm very confident that DepEd is doing their job. Uban ni Godfrey Relien, Femri Dumabok. Balitang Bisdak.